Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Hunghung ni Marua. Dili namang gitingali ko ini makaikis, Gabriel. Dawato na lang gitingali nato nga mamatay ta. Gusto ka, Marla? Pero isaad ako, Gabriel. Ayaw gyud itanyag kag Marua ang imong kasing-kasing. Oh, Marla. Di gina mahitabo. Oh. Marla. Kumusta na ang inyong kabuntagon, Marla? Marua. Buhiin na lang si Marla. Mangita ko laing babae nga ikapuli sa iyong dapit. Aron ihad. Ayaw pagpakigdil og barangan, Gabriel. O wahi ka na, Kapril. Pila na lang ka oras. Ug maghiusa ng adlaw kang buwan. Busak pangandam na lang daan sa imong kasing-kasing. Di mo makuha ang akong kasing-kasing, Marua. Ihatag mo kini kanako sa dakong kasayon, Gabriel. Ha? Di yun na mahitabo. Gamay na lang. Ug oras na nga mga matay kamo sa unang higayon. Ug mabuhi pagbalik nga usa na ka mga ulipon. Tiguang! Wa gihapon maayo ang akong samad. Pon ipa pagbutang og tambal. Oh, naana sa mga limpos. May nakuha na usabang ako nga limpos. Duna na sab! Dili. Buhin ang imong kuha, alimpos! Jin! Ikaw, gini, minig nga tambalan. Aray, oy! Kasakit sa akong kagungkong! Legend, ganong ikumpiyansa maga. Oy! Niyagin mo din eh! Wala! Kinapos ka na! O, Gabriel! O saan lang naglipot imong kayo? Mao ka na ngayang presuhan, lalaki. Wow! Guwapa! Marla, gipangita sa imong higala ang iyang kamatayon nining dapita. Tiguang! Gapos ang bagotang dinakpan! Oy! Oy, lo! Oy, saan na ni mo pisi, lo? O, napakay sungkod, lo! Ikaw gapos na ako, ngaluya naman ka! Aray, oy! Nausa ba ka, oy, gipon na gini mo bukong sa kukungay mo, gimo, oy! Ayan, magkapoy ka. Tangan, Legend, tangan! Ha? Oo! Ayaw bang tiyagan. Wap! Aray, oy! Kakus ka na ko ni mo, oy! Puro kagaratisyan nga insik, oy! Kakusok ba ni mo mga hapak? Humani mo gapos niya ng lalaki. Ha? Sunod ako sa kakahuyan, Tiguang. Kinahanglang manguha kag ikadayan-dayan sa lawas ni Nomed. Kapuson ka ka. Sige, oy, kapusa. Kapusa na lang ko. Aron mahumanta. Kapuson. Kinahanglan maluag daan ang iyang kapus. Mangusog ko bayo sa kong kamot. Aray, oy! Aray, oy! Maru, ayaw pagayay mo kamucho. O lagi, oy! O lagi! Agoy, oy. May anhim lang ko din hiyaro padakop, oy. Askan, malasa yun ako. Para tabangi ko, be. Gamitan... Hilom, Elgin. Huwag ko ikatabang ni mo. Pero... Ilom, Legend. Ay na lang pagtabi diha. Aron di ka pasakitan ni Marua o ni Lolo. Sige na lang, oy. Agoy. Ay, oy! Agoy!
Pagpuyo. O lagi, Loy! Magpuyo na ko! O sige na! Dinakpan ako! Uy, hala! Usap tong gisuksok ni Lolo Paulo siyang likod. Nakuha pagbalik ni Marua ang karaang hunting, Elgin. Ug nagtaroy kini siyang buko-buko sa diyang miabot siya. Hangtod ang tiil sa kalabirang wayo. Nakuha niya. Usa! O tinood mo! Nana nila ang tilis kalabira nga gipataguan ako ni Tia! Elgin. Ay, kung mauna na disgrasya na akong iyaan! Dako ka ng posibilidad, Elgin. Ay, kaluhay sa akong iyaan, oy! Kasi yan na lang untang napiling kong paryente. Unya, natultulan pa yun siyang Marua. Gamahanan na kaayo si Marua. Karon nga naa na siya sa iyang orihinal nga lawas. Tiyap sa inuataw ko, Tia. Ako ginagda. Ug among sa imong kinabuhi, Tia. Unya, oy, ang sumaya itong buhaton ini. Magpaabot na lang ta sa sunod ka mahitabo. Uy, may Gabriel. Huwag ka po sa diha. Gawas des kayo nga, naglibot mo, oy. Di ko makagawas diri, Elgin. Aha? Murag mudod sa bukog ang kasakit sa paso. Gikan ining klasiya sa kayo. Mao ka na ang kayo sa demonyo. Busa dili ka makalabang, anak Gabriel. Marla, Usa pa tao niya akong yan eh, oy. Nagpapatay naman tayo ko din eh. Ay pagwan lang kumuban lang mo na yung manig banda nga, miapas din eh na. Ha? oh, Hangtod sila si Papa o Manang. Miapas din eh. Oo. kung mao ka na, magpaabot lang sa ilang pag-abot. Maning, ay mura raman tag nagtuyok-tuyok ining dapita. Oh? Ano man ni, mura man tag imino ini. Wa, tingali manang. Nalipat lagi kita sa itong ginatad kagabi. Kay, ngit-ngit mo kayo. Lahig yun. Murag kapila raman ta mo agi ining bato, ha? Tuot. Maning, gimino yun ta. O dili ba dunay gahom nga miali nato? Aron dili ta makapadayon sa unahan. Si Marua lang ang makahimo nini. Siya lang. Si Elgin sa kaha. Hain man kaha siya. Nganong wa naman yun ni makasunod na ato. Elgin, ayun lang pag wala tayo mahimo sa nahitabo sa imong tiya. Kaya sigurado ko nga, nagipatay yun siya ni Marua. Pero, di mo sa tingali to siya daling mapatay ni Marua kay doon naman sa to siya pangontras mga barang. Kana kung gigamitan siya og barang. Pero kuno nga, Ito, sablo. Ang ako lang kung gilambas niya. ay naman sabi siya. Nganong dili ko man ka mabati ang hunghong ni Sarah ining dapit na. Ito nagitingali na kapugong ni Sarah sa paghunghong nako. Marla, tanawa ang langit. May landong na og sugod. Uy, hala! Solar eclipse o yan, Ron? Mo na kinagi paabot ni Marua ang solar eclipse. Ang ingon niyang panakiusa sa adlaw ug sa buwan. Kaklaro na sa buwan, Marla. Sarah tabangi mi. Mangandam na lang tangdaan sa atong kaugalingon ini. Ay, hala! Ay, kaluay ni mabayhan na, oy. Mamahimo na ba silang laog sa demonyo? Uy, hala! Ay, kanang mo sa kababae ay laon sa mana siya. Gusto siya misulti, pero wala mag di mo mubukay yung baba. Kisa mana siya? Siya si Maris. Maris? Hala! Siya des Maris? Ikaw des Maris, day? Nakaila ka pa di niya, Elgin? Aha? Ako ay nakadungog na ko siya ngan. Ay, kuan. Dili mahimo nga manghilabot kong personal nga kinabuhi karon. Oy. Kawas pa. Si Marla importante nako. Ug dili ka nang Maris nga tinuod nga anak ni Manny. Elgin, nganong nahilo man ka nga nagtutok anang Maris, ha? Ako
Nahibong lang ko na yung banga marag na pilot. Gipatakom na sa ni Marwa pinaagi sa iyang gahom. Mao nga di siya makasulti. Mau ba? Ay, kaluoy sab. Oo niya. Mau lang yun atong buhaton karon. Magpaabot na sa itong kamatayon. Oh, Elgin. Wala. Kung naibawaan pa lang daan. Wala lang utak kumuban lang mo. Noy, maning. Oy! Ngano ba sa nabuwag ka Manila, ha? Ha? Ay, nawahay magug ko. Nalipat ko. Wala ko makasunod nila. Unya, karong buntag, nadagipig ko sa limpos, gaway batasan, o din ko gihagbong. Mugna ni Marwa ang maong alimpos, Elgin. Usa? Ingo na yun siya anak kagamhanan? Oh, Elgin. Ay, wala. Agay, patay na yun tayo ini. Mamaway lang ta. Maning, mamaway unat ta. Oh, sige Manang. Murag, wag kita na kita sunahan nga. Dapit ka posibleng punduhan ni Marwa. Mauna. Abi ni mo Manang. Dugay ko nakatuog kagabi. Nga naman. Gibati ko kahinam nga makita ang ingon mong tinuod kong anak. Gusto ko magkakita niya sa personal yun. Huwag dili kay kinilang iyang retrato. Salamat nga mao ka na ang gibati mo karon Maning. Mahilo na nagamay ang akong gibati, ana. Pero dako kapag yapag tulubago na mo Manang. Huwag ang bahay ni Marla. Kinahanglan sulbaron pa nato. Kinahanglan mailan nato ang ginikanan ni Marla. Huwag ang lalaki ng sugo ni mo nga ilisan ang akong anak. Oh, Maning. Buhaton ko ang tanang gusto ni mong mahitabo. Aron mapasahilo ko ni mo. O dili ko ni mo palayason. Dali na. Mupadayin ta sunahan. Oh, Ayaw una, Maning. hupo Manang. Hupo. Maning. Demonyo na ba ka nang nakita mo? Mayroon ka na sa tao Manang. Okay na siya naglakaw paingon nining bahinas kakawayan. Ano siya? Kung daotan na siya, kinalamangan lang ta. Maigo siya ng dada kong atsa kung magpabuang-buang siya. Naana siya. Oh. Nagkaduol na. Unahan ko siya! Ah! Ah! Oh! Uy! Dili! Ipahimutang diya si Nomeg Tiguwa. Gipahilo na nila ang kalapira sa lapat nga bato. May abot na nga akong kikadlukan, Marla. Hapit na maabot ang oras sa solar eclipse. Ayaw pagpakawa sa paglaom, Gabriel. Hoy, Lo! Ay, sundan na yung sugo, oy! Kay daotan taon ng bayhan na. Kanas Maruwa, barangan na. Nalimot ka nga, kaaway man mo anak niya. O sa may inyong taas ka patyo sa Maruwa, naon sa man mo, oy! Hilom, Ilchin. Kami tanaw na ni mo sa Marwa. Ay, Maruwa! Nagsalig lang kang barangan ka, unya, itong pagyud ka nga pagkabarangan. Dili ka ba gyud mo, Hilong? Ay, misulti lang ko niya sa kung naon na. Kuan, ngano ang dinaotan magyoy mong gisubay Maruwa. Mahimo man nga, magtambalan ka na lang. Ay, nabuhi ang patay na. Patay na ko nga nabuhi. Busa, kinahanglang buhion ko ang tanang patay. Ug kamong mga buhi, pagapatyon! Unsa? Ay, agoy, di na mahitabo, oy. Damgo lang ning nahitabo na ako karon. Naibaw ko, inigmata na ko mawa na kag. Hilong! Kaifiso! Maruwa! Ayaw mo ang amang si Elgin! Sabaan siya! Busa kinahanglan mo, Hilong! Kay sugda na ang seremony. Wala lang tuon ang buwan sa atlaw. Sugda na ang seremonyas. Tiguang! Andamang sauranan sa dugo. Ayaw! Ayaw siyang sundalo! Gabriel! Pogi ang imong apuhan! Sige na, Tiguang! Kuhain na silang dugo! Ayaw, Lo! Hello, Gabriel! Ikaw ang dunay labing na kong buhatonon karon. Ang imong kasing-kasing kinahanglang ihatag kang numed.
Di mo kini makuha na ako. Kinahanglang imo ka nang itugyan ako sa kinasing-kasing, Di Gabriel. na mahitabo. Makuha lang nimo nga akong kasing-kasing kung patay na ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.